Maayong adlaw. Mga bata, magtuon na usab kita sa atong asignatura nga edukasyon sa pagpapakatao o ESP sa grade 1. Atong tun-an karon ang paglikay sa mga daotang buhat alang sa hustong kahimsog. Tungod kay adunay kasagaran natong mga ginabuhat nga dili di ay kini maayo sa atong panglawas. Adunay kasagaran natong ginabuhat nga makadaot kanato, no? Dili maayo kini nga kanunayon nato pagbuhat tungod kay makadaot kini sa atong kaugalingon. Busa tun-an nato karon ug atong sination unsa man kanang mga buhat nga angay natong likayan. Sugdanan nato sa pagtuon. Tan-awa ang mga hulagway. Ang unang hulagway. Tan-awa ang unang hulagway. Unsay imong ikasulti? Ug sa ikaduhang hulagway. Unsa ang atong ikasulti sa unang hulagway? Ang bata nga anaa dinhi kay himsog. Kusog mudagan. Liksi. No? Nakita nato nga ang batang lalaki walay gibati nga sakit. Unsa usab ang atong nakita dinhi sa ikaduhang hulagway? Nakita nato nga nagluya ang batang babae. Dili siya makabuhat sa iyang gusto buhaton. Aduna siya'y gibati nga sakit. Ang batang babae, gusto man niya nga buhaton ang iyang mga buluhaton, dili kini niya mabuhat. Tungod kay aduna siya'y sakit nga gibati. Okay. Ang atong kahimsog sa atong nakita dinhi ngang atong kahimsog sa atong kalawasan makaapekto gayud sa atong adlaw-adlaw nga kalihukan. Pananglitan, kung duna kay sakit dili ka makadula. Kung duna kay sakit dili ka ganahan magtuon. Kung duna kay sakit dili ka ganahan nga maglakaw-lakaw. Kung duna kay sakit, dili ka ganahan nga magdula. Busa, ang tanan nimong mga kalihukan, dili gayud nimo kini mabuhat. Tungod kay aduna kay sakit. Okay, karon unsa man ang atong angayang buhaton aron malikayan nato kining mga panahon nga kita adunay bation o adunay sakit. Okay, sige, mahinangdanon nga kini mahatagan og pagtagad alang sa kaayuhan sa atong kinabuhi, no? Kinahanglan daw nga tagaan nato og pagtagad ang atong mga kahimsog sa atong kalawasan. Tungod kay kini mahinungdanon, makahatag kinig. Kinahanglan atong tagaan kini og pagtagad aron mamahimong maayo ang atong pagkinabuhi sa matag adlaw kung kita magpabiling himsog ug walay sakit. Karon, mangutana ko kanimo. Unsaon nimo pag-atiman ang imong kaugalingon aron mahilayo ka sa sakit? Unsaon nimo pag-atiman sa imong kaugalingon aron dili ka magkasakit? Sige, kanang pangutana ato kanang matubag sa mga pagtuon nato karon. Mao kini ang mga pagtuluan nga angayan gayud nga hinumduman sa mga bata, no? Sa mga magtutungha. Unsa man kini? Hinumdumi permi nga ang gustong pag-atiman sa atong lawas makahatag og maayong
kaugmaon. Tungod kay kung ikaw adunay himsog nga lawas, pinaagi sa maayo nimong pag-atiman sa imong kaugalingon, makapadayon ka sa imong mga pag-eskwela, makabot nimo ang gusto nimong makabot. Busa makabaton ka gayud og maayong kaugmaon. Tan-awa kini, unsaon nato pagbaton o mapabilin o atong mabuhat ang mga butang nga pag-atiman o hustong pag-atiman sa atong kaugalingon. Kinahanglan at duna kitay pagabuhaton. Mahinungdanon nga angay natong ampingan ang mahitungod sa kahimsog sa atong lawas. Kini ang atong hinagiban aron kita himsog o malikayan ang pagkasakit. Sa giingon dinhi nga ampingan gayud nato ang kahimsog sa atong lawas. Kano sa man kini nato maampingan? Maampingan kini pinaagi sa hustong pag-atiman sa atong lawas. Sa pa, no? Sa pagayod, kini ang atong hinagiban aron kita himsog og malikayan ang sakit. Unsa man kining hinagiban, mao kini ang atong pambatok, no? Batukan nato ang sakit pinaagi sa pagkahimsog sa atong lawas. Mahimo nato ang pag-atiman sa kaugalingon, pinaagi sa hustong pagpili o pagkaon. Mao di ay mga bata nga kinahanglan nga pilion gayud ang hustong pagkaon aron ato kining isa sa mga paagi nga atong maatiman atong kaugalingon mao ang pagkaon sa hustong pagkaon. Unsa man katong mga hustong pagkaon? Mga pagkaon nga masustansya. Unsa pa gayud ang atong pagabuhaton? Hustong pag-ehersisyo. Kinahanglan gayud nga aduna kitay mga oras nga gigahin para kita mag-ehersisyo. O unsa pa? Hustong oras sa pagkatulog o pahulay. Gikinahanglan sa usa ka bata ang 10 ka oras nga tulog matag adlaw. No? Kinahanglan gayud nga matulog kita aron magpabiling himsog ang atong lawas. Timan ikini una, hustong pagpili sa mga pagkaon. Kung makadaot nga pagkaon, dili kaayo makapahimsog, ayaw kini kauna. Ikaduha, hustong pag-ehersisyo, ug ang ikatulo, hustong oras sa pagtulog. Kanunay natong hinumduman nga kinahanglan natong magmaampingon. Unsa man kanang magmaampingon, magbinantayon, no? Maampingon sa lawas ug kanunay sundon ang mga panudlo o pahinumdum sa atong mga magtutudlo ug ginikanan aron maampingan ang lawas ug kahimsog niini. Kinahanglan gayud timan-an ninyo kung unsa ang gitudlo sa inyong maestra sama sa akong gibuhat karon. Timan-an ninyo kana aron magpabiling himsog ang inyong mga kalawasan. Okay, karon to baga ang mga musunod nga pangutana. Maghatag og mga buluhaton nga makaayo sa kahimsog sa atong lawas. Unsa daw kadtong mga buluhaton? Mag-ehersisyo, matulog, no? Hustong tulog. Unsa pa? Magkaon sa mga masustansyang pagkaon. Mao kato ang angayan gayud natong pagabuhaton aron maampingan nato ang atong kahimsog sa atong kalawasan. Mao to ang angay buhaton, no? Unsa pa? Ikaduha. Unsa ang husto nimong buhatong aron malikayan ang pagkamasakiton? Katong giingon ka ganina nga pagpili og mga pagkaon makahatag gayud kini kanimo og saktong bitamina o sustansya busa layo kita sa sakit.
Okay, susiha ang matagulagway, isulat ang husto ug sayop sa badlis. Tanawa kini. Ang bata mikaon og masustansyang pagkaon. Busa ang tubag kay husto. Nganong husto man? Tungod kay ang pagkaon sa husto nga pagkaon masustansya mao kini gayud ang tama og sakto nga pagabuhaton. Ikaduha, naghugas og kamot. Husto. Nganong husto man? Kay ang paghugas sa kamot mahilayo kita sa sakit labi na karon. Ikatulo, unsa man ang tubag dinhi? Sayop. Nganong sayop man? Kay ang bata naglakaw-lakaw sa baha o tunob-tunob sa basa nga kanal. Kita ninyo? Nagdagandagan sa kanal. Busa sayop. Kinahanglan gayud magpalayo kita sa mga hugaw nga tubig. Kay kanang mga hugaw nga tubig ando na kanay mga mikrobyo nga makahatag ka nato og sakit. Ikaupat, sayop. Tanawa ang bata nganong sayop man? Kay ang bata nagdula og hugaw. Sayop. Nganong sayop? Tungod kay ang hugaw adunay mga mikrobyo. Di ba ang giingon ni teacher nga kinahanglang magpabiling hinlo, no? Dili hugaw. Busa sayop ang atong tubag. Ikalima, ang bata niinom og gatas. Ang gatas maayo gayud sa atong kalawasan. Busa ang tubag gusto. Okay, sunod nga buluhaton. Basaha og tarong ang sitwasyon. Idibuho ang malipayong nawong. Kung kini makaayo sa kahimsog. Kung makaayo sa kahimsog, ato kining dibuhuan o drawingan og malipayong nawong. O kung kini dili makaayo o dili maayo sa atong pagkahimsog o panglawas, i-drawing ang magulanon nga nawong. Sige, paborito ni Terdy ang candy ug tsokolate. Mao nga kanunay siyang mupalit niini. Malipayong nawong o masulubon. Masulubon. Nganong masulubon man ang atong tubag? Tungod kay ang pagkaon sa mga candy o chocolates makadaot kini sa atong ngipon. Makahatag kinig sakit. Kinsa man kaninyo ang nakasinati na og sakit sa ngipon, di ba? Sakit kaayo kini. Busa aron malikayan ang pagsakit sa atong mga ngipon, kinahanglan nga dili gayud kita mukaon nining mga candy ug tsokolate. Ikaduha, sa wala pa kauna ni Will Marie ang mansanas, gihugasan kini niya pag-ayo. Ang atong tubag malipayon nga nawong kay ang iyang gibuhat sakto. Kinahanglan gayud nga una nimo kaunon ang mga prutas nga imong pagkakaunon, hugasan kini nato pag-ayo aron malikay ta sa mga sakit. Ikatulo, kanunay nga tibok adlaw na magdula og mobile game si Wilmar. Sakto ba? Ang tubag masulubong nawong. Nganong masulubong nawong man? Tungod kay ang pagdula og mga video games nga naa sa atong mobile phone o mobile games, dili gayud kini maayo para sa mga bata nga susama kaninyo. Okay, ikaupat. Singutanon si Wilfredo, mao nga magsigi siya og panarapos sa iyang lawas, no? Gamit ang limpyo nga labakara. Unsa ka ang saktong tubag nini? Malipayon o masulubon? Malipayon nga nawong. Kay kinahanglan gayud nga mamahimo kitang limpyo.
Busa mo gamit kita og limpyo nga labakara sa pag trapo og paghinlo sa atong mga lawas kung duna kitay singot. Ikalima, nagabinan og uli si Nena tungod kay kalit ni ulan ug kusog. Pag abot sa ilang balay naligo dayon siya og niinom og init nga tubig. Ang tubag malipayon nga mao kana ang inyong pagabuhaton. Pag abot ninyo sa balay kung kamo na ulanan, maligo dayon aron mawala katong mga hugaw nga gikan sa atong paglakaw sa mga kadalanan, no? Mahimo kitang limpyo og moinom dayon kita og init nga tubig tungod sa katugnaw. Okay. So timan-an nato og angayan natong buhaton ang mga mosunod. Mahinungdanon kaayo ang pag-atiman sa atong kaugalingong kahimsog. Mahinungdanon gayud kini mga bata. Busa kinahanglan nga pilion ang hustong unsa pa? Buluhaton alang sa kaayuhan sa atong lawas. Unsa man kana nga mga buluhaton? Sama sa pag-ehersisyo, pagdula, pagsayaw, sa pagligo adlaw-adlaw. Unsa pa? Pag-ilis og sinina kung kini nahugaw na. Unsa pa gayud? Sa mga buluhaton. Magahin og oras sa pagkatulog. Aron magpabiling hinlo himsog ang atong kalawasan. Kinahanglan pod nga ang maampingon o kanunay nga pagsunod sa mga tugon sa atong ginikanan. Ang pagiging masinulundon sa atong ginikanan. Pananglitan, mingon ni ayaw pagdula sa init o sundon nato kini kay kini maayo sa atong panglawas. Ayaw mo pagligo sa baha. Sundon nato tungod kay makaayo kini kanimo. Ayaw pagdula ilalom sa ulan kay magkalintura ka human ka nga maulanan. Sundon unsa ang atong angayan buhaton nga sundon ang mga tugon o pahimangno sa atong mga ginikanan. No? Si mamag si papa mao kana ang atong mga ginikanan kung unsa ang ilang mga tugon o mga gitawag og mga pahinumdom kinahanglan nga ato silang tumanon. Giingon din niya kinahanglan pod nga maampingon o kanunay nga magsunod sa tugon sa atong ginikanan ingon man ang mga pahinumdom sa atong magtutudlo. Pareho ka teacher, si teacher karon nagtudlo kaninyo nga kinahanglan gayud ang pag-amping sa atong kaugalingon labi na sa panahon karon. Okay, pagsusi. Basahang mga musunod nga mga pulungan. Isulat sa blanko ang pulong nga husto kung kini makaayo o kini makapahinsog o sayop kung dili. Ang pagkaon og gulay o prutas makahatag kanimo kahimsog sa atong lawas. Sakto sayop ang tubag husto. Makaayo sa imong mata ang pagdula sa cellphone. Sakto sayop. Pwede pa gamiton og usab ang mga nasingutan nga sinina. Husto sayop. Kay giingon din pwede pa. Dili na pwede. Kaupat mo kaon og junk food sa pamahaw. Sakto sayop. Tubag sayop. Kay dili angayan nga kaunon ang junk food. Kalima, dili na manghugas gikan sa kasilyas. Kung ikaw gikan sa kasilyas, dili na daw kinahanglan nga manghugas. Ang tubag sayop. Kay kinahanglan nga manghugas gayud kung ikaw nagagikan sa kasilyas. Okay, nasabtan nato mga bata. Ug atong natubag ang mga pangutan. Okay, dugang buluhaton, tan-awa. Ang bata nagtan-aw og TV. Ang duha usab ka bata nagbasa sa ngit-ngit. Unsaan man nato ang atong
unsaon kini, idibuhog kini sa inyong pwede na ninyo nga sa inyong notebook or isulat usab ang ngayan nimong pagabuhatan aron malikayan ang daotang sangputanan niini. Unsa man ang daotang sangputanan kung magsitag tanaw TV, madaot atong mata, dugay ta makatulog, no? Malate ta kung musulod sa klase para malikayan ng tanan unsa ang angan nimong buhaton. Mo tan-aw og TV nga layo sa TV og dili kaayo dugay. Dinhi usab aron malikayan ang kadaot nga ang pagbasa sa ngit-ngit nga mga lugar kinahanglan gayud nga dili nimo pagabuhaton. Busa aron malikayan magbasa sa hayag nga lugar.